dinhi sa atong unang pagbasa, gihisgutan dinhi nga ang mga tao nga gitagaan sa Ginoo o kinabuhing mabungahon, nag-abusar ang Israel. Matod pa diri sa dihang bidaghan ang bunga niini, midugang usab siya pagpamuhat og mga halaran sa pag-uswag sa iyang nasod. Gilig-on usab niya ang iyang mga haliging sagrado, kani mga sacred pillars nga para sa mga Dios-Dios. Perting sukuas Ginoo o silutan sila nga matod pa diri moingon na lang kuno sila ngadtos mga bukid, tabuni kami sa kabungturan, moingon pangatumpag kamo kanako. Ang gustos Ginoo kuno nga ipugas ang binhi sa katarong aron maani ninyo ang bunga sa gugmang way paglubad. Kining pagpangita sa Ginoo mga igsoon, nagkahulugan ni siya nga dili nato sigihag pangita ang atong kaugalingon. Ang atong pangitaon ang naong sa Ginoo. Matod pa sa atong tubag Salmo, pangitaa kanunay ang naong sa Ginoo. Lingiya imong tupad ing na ini kabuntag kinsang naong imong pangitaon. Ingna ko no. Kay basin bag ang ato na lang yung naong sigihan natog tan-aw, sigihan natog usisa, wa na ta mangita as naong sa Ginoo. So pangitaa kanunay, nanglitan kamong mga asawa, inig mata ninyo, pangitaa ang naong sa Ginoo diha sa naong sa inyong bana. Ayaw diha sa inyong naong, kay kung ang imong naong sigihan nimong tan-aw, di ka kakita sa naong sa Ginoo diha sa imong bana. Ang naong sa Ginoo makita nato diha sa atong isig katao, dili sa atong kaugalingong naong. Kay kung concern na kay kas imong naong, mahimo na kang selfish, self-centered, self-righteous, mura na kag Ginoo. Muna dinhi sa atong ebanghelyo, gipili sa Ginoo ang mga tao nga iyang gustong motudlo sangunan sa authority sa pagtudlo unsaon pagpangita ang Ginoo dinhi sa kalibutan. Nagsugod lagi siya 12, sipyat pag yung usa, self-righteous kaayo, self-centered kaayo, nga mao si Judas Iscariote. Ug unsa may gibuhat ni Judas, mibudhi sa Ginoo. Kay ang iyang mga kaugalingon mo'y sigihan niyag tan-aw, ang iyang mga kaugalingon, ang iyang tagbaon ni budhi sa Ginoo. Nag-specify gini dinhi ay og si Judas Iscariote ang nagbudhi kang Hesus. Laing lingi sa imong tupad ing na di kaliwat ni Judas. Ang tan-a ba na di kaliwat ni Judas? Unsa may gihigugma ni Judas? Ang kwarta. Sunod, ang iyang kaugalingon ginamit ang kwarta. Kinsa ninyo dinhi ang wa gyud mahigugma sa kwarta ta sa kamot? Oh, tanawa, mga Judas tag kinaiya. Ang nahigugmas kwarta, Judas na mubudhi kita sa Ginoo. Muna ingos Kristo, di gyud pwedeng magpaulipon mo sa duha ka agalon ang kwarta ug ang Ginoo. Kay moabot gyud ang panahon nga dumta nimo ang usa ug ang usa imong higugmaon. Ug niabot yung Judas, ang gihigugma niya ang kwarta, gibaligya niyang Ginoo. No, naikuyaw kayo. Mabitan na kining atong pagsigig pamaligyag slat, pagtudlo ni ninyo nga dili mo mahigugmas inyong kwarta, ihatag na dinhi sa simbahan aron gamito nato para sa kadaghanan, dili para sa imong kaugalingon lamang. Lain na sang lingi sa imong tupad ing na slat gi ending aning atong kinabuhi. Sige na. Na pagpalit ra gyud slat mo'y ending. Oh, kay og di ka mo palit og slat, pasabot sige kag tigom og kwarta. Para unsa man? Para sa kaayuhan sa uban o kaayuhan sa imong kaugalingon. Na salamat sa nang malit og slat
Ang atong SBF DAG niabot na og 28,886 ang atong halin. Napay 31,114 ka slots, tag 500 pesos per slot ni siya. Nya na ay 16 slot challenge nga 8,000 per challenge. Niabot na sa 98 ka 16 slot challenge. Kining namalit aning atong SBF DAG para sa atong kumbento, wa sila mahinugon sa ilang 500 pesos, 1,000 pesos, 2,000 pesos. Wa gani sila mahinugon sa ilang 8,000 pesos. Ilang gihatag dinhi para sa kaayuhan sa simbahan. Unsa man na, nindot na nga buhat o bati? Nakakita sila sa naong sa Ginoo o naong sa demonyo? Naong sa Ginoo. Ana. Niya pagyoy naong sa Ginoo. Kaning Mother Mary's Healing and Deliverance, MMHD, para sa atong Kapilinya di Fatima nga part 2 nga project. Niabot na sa atong halin og 3,896 ka slots. 3,261 dinhi mahalin sa atong simbahan, ug ang 635 ka slots dito diretso sa Kapilinya. Total 3,896. Naapay 2,104 ka slots nga tag 1,000 pesos per slot. Nga nasa ni 20 slot challenge, 20,000 pesos, na nasa 18 ka 20 slot challenge. Mao gyapon, murag usik-usik sila sa ilang tag 1,000 kaning namalit. Niabot na nig mga 3,896 more or less katao. Di sa diay kay na may 18 ka 20 slot challenge. Sinang gana imong 20,000 imong ihatag dinhi, kadako na nagkahimuan sa imong kaugalingon. Pero congratulations sa mga nihimo aning maong buhat nga community-centered, dili self-centered. Kay maunay sugo ni Kristo sa iya mga apostoles, isangyaw ang kaluwasan sa kalibutan, nga niya na ang kaluwasan. Ug unsa may kaluwasan sa kalibutan, nga dili na ta magsigig hunahuna sa atong tagsa-tagsa kakaugalingon nga kaayuhan, maghunahuna na ta sa katilingbanong kaayuhan. Muna si Kristo nagpakamatay para gyud sa tanan, dili para sa kaugalingon. Mao sa nang moingon ko ninyo, amping-ampingi pod ang inyong ipadala dinhi, kay basig maadtos mga scammer kanang nagpahimos lang sa atong fundraising dinhi, magpakaron ingnon sad nga padresyano, unya scammer na di ay. So unsaon man, una pangitaa gyud ang atong official platform nga sa YouTube o sa Facebook. Ang atong YouTube, Padresiano Ubod, kaning atong channel nya naana ni siya mga 196,000 ka subscribers. Mo nay unag yung tan-aon. Kita nagay mo Padresiano Ubod 196,000 ang subscriber, kani official na ni. Nya tan-awa dayon diha ang mga kanini ang official names, official numbers, contact numbers og contact persons og account numbers. Ato maning i-flash karon ikanta sa offertory og sa final song. Aron gitawag ni siya og prudence, no? Pagtabang kay na mga tao nga murag may pagkahudas ba nga mga mabudhion. Nya maamong in town ang ato mga kaigsuonan nga ang intention ihatag nganhi sa simbahan. Nya ato sang tabang-tabangan nga dili kayo mo biktima. Una kamo tan-aw sad mo sa atong i-flash nga mga numbers kay magsige lang mo paminaw sa magkanta offertory, nya dili mo tan-aw, adi mo kakita nga na adi tay official numbers. Nya magsige dayog text nako, Padre, hatagi ko sa imong bank account, hatagi ko sa imong GCash account. Nako kaniwa gini tan-aw tingali sa kanang
misa, inig kantas offertory o sa final song. Kay mutan-aw gini sila sa screen, kakita gini sila nga naa na gidiha ang tanan. Wala ka nang hahanapin pa. Di ba? Muna pangitaa ang naong sa Ginoo, ang naong sa kamatuoran, ang naong sa gugma, ang naong sa kaluoy, ang naong sa pagpasaylo, ang naong sa pagpanghatag, ang naong sa panginahanglan. The needs of our brethren. Mao ginay atong tan-awon, dili ang ato rang needs. Magsige ra tag tan-aw sa atong needs. Malimot ka nga naa pa day daghan diha nga nagtan-aw or nangita labaw pa og panginahanglan kay kanimo. Usahay magsige ra gitag mahay sa Ginoo nganong ingon ani ko, nganong ingon ani ko. Unya, wa jud ka kakita nga naa pay mas labaw nimo. Sa una, sige kog mahay nganong pobre kay ko. Nya mosimba man kog redemptorist og nga nang ani Santo Niño. Kakita din ko ana mga makililimos nga nag-ana sa kamot unya nangaputol na mga tudlo, nangahibat na diring mga naong tungod sa leprosy. Kita mo ana? Diri redemptorist ni suway jud kog lingkod high school, first year college ba ko ato. Kay mahay naman kay kos Ginoo ba nga dan lisuras kinabuhi. Pagkakita na ko na nag-ana sila gabuwad sa init, lingkod anang mga papel, karton, usahay, nisuway sa kog lingkod dito. Batanon pa kay ko ato, gamay pa kay kog lawas, pero ako kaabot og mga 15 minutos, gawas nga nauwaw ko purti sa gideng inita sa siging anas adlaw niya sila gikas pagsidlak sa adlaw hangtod pagsahop galing ko dito. Motong paguli na ko ngadto sa bukid na kaanak ko, sus, kadaghan pa di ay sa ubos pa nako, Lord. So ang akong commitment mao ang pagtabang sa labing ubos. Kay naapay labaw ubos nako. Motong nisugod kog tabang sa katilingban, ni trabaho nako isip leader, spending my talent, my time, and my treasures. Second year college ko, mga 21 years old, 20 years old. Active na gyud ko ato nga nag-serve hangtod karon. Wa na ko magsigunahon na aning akong kaugalingon. Nindot nindot ang feeling. Testingin ninyo na magsige lang gyud kuno tagpalit og slot. Din ata magunahon na unsa atong lungagon. Testingin ko no. Adi mo testing? Labi na gitong panahon nga mga 1989 na paralyzed na akong papa, half body paralyzed. Pagka 1992 ang ako na sang maguwang na paralyzed na pod kay nahug sa among pantawan, bali ang spinal. Katong panahon na grabe na gyud kay ito ang panginahanglan pero wa gyud ko mohonong sige lang yapon kog share ngadto sa katilingban. Wa mi higdaan ng tarong, wa mi kanan ng tarong, wa gani mi lutuan ng tarong, wa gani sira, way dornab ang among pultahan, higtan lagpisi. Ana, wa sa jud ko mauwaw nga nagtrabaho ko as officer na gani ko ato diha sa bangko. Wa jud ko nauwaw nganuman ang akong focus dili sa akong kaugalingon na as uban. Hangtod gyud na karon amo focus man sa ko panagsagay mo kuha man sa ko ginagmay ni akong stipend pero dako gyud nga porsyon ibalik ra gyud nako ngadto sa simbahan ngadto sa katawhan nga mas nanginahanglan dili ni ako pagpagarbo no nindot ang feeling kon ato ning buhaton kaysa magsigi tag tigom siging tigom magkusmod gyud na imong naong madugay na tanawan ng atong nga politisyan sige away kay gusto man gyud nga ako gini di gyud ko ni ipanghatag ang akong posisyon magpabilin gyud kong senador magpabilin gyud kong congressman magpabilin gyud ko nga unsa pa diha mga posisyon apila nga ris barangay kapitan magpabilin gyud kong konsehal hangtod na gyud katapusan sa akong kinabuhi nga kung ako mahunong nako karinasang usa sige silang away tungod ana nga kay gusto yung magpabilin uy ipanghatag nas uban uy ipanghatag
katapusang lingi be. Ning na musugot ka, ipanghatag na nimo ang imong mga bugas o kwarta sa silingan. Ning na musugot ka na, panghatag na kanang agianan sa inyong yuta nga imong gikural, gamay na lang kay agianan silingan, ihatag na ang agianan ay nagkurala. Kanang karsada nga imong giparkingan sa imong sakyanan, ihatag nas publiko, kay para nas publiko ay nagparkingi sa imong sakyanan, imong yung alihan ang publiko. Kanang imong tindahan nga nakaali na dihaan ang agianan sa publiko, ay kuhaan ay imo ra man ang tindahan para manas imong kaugalingon. Ang publiko nang inahanglan man, adi pag liko na to diha, hapit yun masaghiri ang lubot atong nagpalit in taon ako. Ngano magyong anhigid ang tindahas kilid, ang magpalit na nasdan, kita sang moagi, hapit sa taon. Nyag basikdula na, kita'y pabayron. Kanang naninda mo ipabayra, gibutang na niya di ang tindahan. Ato ni hangyo na to mga barangay officials, irog-irog ka na sila jutay. Irog-irog jutay ba nga, ang kanang mamalit, anha sa gadaplis dahan, dili aris dahan magbarog. Kay ang tindahan na agis kilid dahan. Mura man gibutang manatos peligro ang atong isigkatao para lang tama makakwarta, ibutang ni mos peligro imong isigkatao, di ba? Mga lamisa anha ibutang sa karsada kay anha mangaon. Unsa man mong klasihas mga tao sa imong ang imong komportable kunuhay, hasulo nimo ang imong publiko, ang imong mga silingan aron lang ka komportable, magtutinambid pa ka diha kaon-kaon naa kas karsada, gadas imong lamisa ug mga lingkuranan, gara kay mustanan diha. Unsa man kang klasihas pagkatao? Di ba? Away doon, wag na manimbasan sila noon. Ana, wag siguro kasi nagbalikas na ko, nanasa, gisgutan na sa animal. Ana. Ay, ako ginang hisgutan, oy, kay may sanang makaton ta, maghuna-huna ta. Kung sa'y maayo para sa publiko. Kay si Kristo gani, bisag tuan na siya sa langit, komportable kay sa langit, nanaog dinhi, aron mag-antos o magpakamatay para maluwas ta. Ang mga apostoles namiya sa ilang ginikanan, sa ilang mga balay, sa ilang mga pamilya, aron maghago o nagpakamatay para sa kaluwasan atong tanan. Ang mga santos nagpakamatay para tudluan ta unsaon pagpuyo o kinabuhi nga magkahiusa, magmalinawon ato ning padayonon. Muna pangitaa kanunay ang unsay pangitaon? Naong sa Ginoo. Manindog data katong nangita sa naong sa Ginoo.